and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong mangil. Ako pa? Yeah. Nay, basi nalimot mo sa mga tabi-tabi sukad pa kaniadto. Nga si Dindo, malagnit, dunay kalabutan sa kamatayo ni Arturo kaniadto. Unsya? Yeah, Oo! padayon. Nay, tay, bisag tulo na katuig ang nakalabay, wa gihapon mawa sa akong pagduda, nga si Dindo, dako gid kaayog kalabutan sa kamatayo ni Arturo. Hoy Ming, dugay na nga isyu ha. Og nasayot ang tanan nga inosente gid si Dindo. Og wa gid si kalabutan sa kamatayo ni Arturo. Aw, kamo. Wa mo ko'y libog. Basta para na ako, di gid siya angay para ni mo Miroy. Ay, Remeng. Gusto na ko noon ang isyu, habi. Ayaw na pagsigig-hisgot bahay ni Arturo. Tay, Ay, Jerry. Unsa man ka naghinuktok man ka diha. Hoy, pitok lang mata tatay ay. Sa'yo na una ni mo tay sa may kasulti ni mo tay. Riming, Tay. paminaw mo ha. Oh, minaw. Di maayo nga muhukom dayon kag tao. Minaw ram ko niya. Supat na sa kabubuton sa Ginoo. Tatay Ginoo. Huwag kumuhukom, tay. Pero, ang ako lang ba, kung gipadayon pa lang unta to ang kaso, batok niya, tingali, milutaw na gid unta ang kamatuuran. Husto na! Husto na! Di ko gusto nga maghisgot na sa unya kag balik, ana. Atong tahuron kung unsa may mahimong desisyon ni Mirasol. Basta kay ako, me! Ha? unsay mi? Ako. Aw, ikaw. Wa ko'y pagsupak kung kinsa may pilion o pagkaslan ni Mirasol. Na, dili na ta maghisgot ang mga butang hatay. Nay, Riming. Basta kay ako, nasayod ko sa akong kaugalingon. Minaw, tay. Og wa gyud ko'y plano nga maminyo og usab. Maybe na, tay. Oh, come on! Uy, mauday ni ang imong baytor? Oh, nindot tagos imong bay. Nindot tayo ni baya. Ano na halde kay ka? Oy, bangag sa ilong. Oh, syo. Adunahan kay ko. Ang tanang kalipay ining kalibutan na ako nang natagamtaman. Bangag sa ilong. Gawa sa usa ka butang. Oh, come on! Unsa man ang butang nga wa di mo matilaw eh. Nga mo batik og tinuod nga gugma. Bangag sa ilong. Mo ba? Oh. Pero, di ba na magay-asawa? Oh, kanyan to. Gingan lang siyang Mirasol. Aw, di ay. Da ba siya nagpuyuan ng baya? Malagmit na yun. Kay ako mang gibilin niya ang tanan na kong katigayunan sa wa pa ko mamatay kanya to. Bangag sa ilong. Oh, come on. Pero, gihigugma man ka kasi mong asawa. Ang akong asawa na siguro na ko nga gihigugma ko niya. Pero ako mao'y dunay dakong pagkuwang niya kanya to. Tungod kay nahubog ko sa akong mga bisyo kanya to. Bangag sa ilong. Oh, come on. Muna'y imong tuliron sa imong kinabuhi. Kinahanglan nga, bubawi ka. Bubawi ka sa imong asawa. Ay mo bitaw na imisyon ako din hikaros kalibutan nga makaila siya nako pagbalik. O di pinagis bahandi nako. Kuan ba buta ko pasabot. Di pinagis bahandi nako ipabati nako nga nahigugma nako siya. Ha? Oh, nga nahigugma nako niya ba? Oo. Gusto nako nga mahibaw gyud siya nga ako siyang gihigugma bangag sa ilong. Oh, come on. Sa to pa, andam na giday kang magbako sa imong life, sa imong kinabuhi. Sobra pas andam siyo. Di na ko gusto nga mubalik pa sa impyerno, bangag sa ilong. Kay pait kayo dito. Gusto kong malangit og maanghel sama nimo, bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, unsa man? Andam na kang muatubang niya karon? Oo, andam na kayo ko. Pero, Unsa may piro? muto ka nga akong asawa nga ako si Arturo? Nga nausap na rabaning akong dagway, bangag sa ilong. Maningkamot ka. Imo siyang pangulitawhan pagbalik. Oh, come on. Pwede ba siya? Pwede kayo. Pero ubo sa usa ka kondisyon. Unsa man siya? Di
na mahimo nga imo siyang pakaslan pagbalik. Hindi na mahimo. Og di sa mahimo nga imo siyang gihilabtan. Di mahimong imo siyang gihilabtan. Ha? Oh. Bangag sa ilong. Oo, sara madaya kong himuunan eh. Imo ra siyang pahibawon nga ikaw sa Arturo og imo siyang sultihan nga nahigugma ka niya. Mora na akong buhaton. Kung mukis ko niya. Kining. Pwede kang mukis, pero dis ngabil. Ha? Ay. Isura gini ni misunay. Oh, come on. Hinamdomitor. Nga di na sa mga lawas nung kalipay mo'y imong misyon ining kalibutan na. Your mission. Ang imong misyon. Mao. Nga mabutan ka sa imong kagalingon. Sikanle, ikaduha. Mao. Nga tabangan ni Mos Dindo nga makaila siya pagbalik sa atong buhing Diyos nga nagbuhat ka na to. Lumos masatan. Nganong lawa makikagpanghupaw? Nakunaw na lang ko siya ba? Nga lisod kay ng akong tahas karon ay bangag sa ilong. Oh, come on. Kinahanglan nga imo ng dawaton sa may kanabang way kusmod-kusmod ba? Mauna to. Remember, enomdomay. Nahukma na baya ka sa imong kinabuhi. Pasalamat gani ka kay gihatagan pagka og dakong kahigayunan sa Ginoo nga magbag-o pa. Kaya ang uban bitaw? Wa naman gyud tuguti bisag giunsa nilang pakiloy sa tong Ginoo. Mao lagi. Pero okay ra siya. Maningkamot ko sa akong kawalingon nga mausab jud ko og matabangan na tos Dindo nga makaila siya pagbalik sa tinuod nga Dios bangag sa ilong. Kana! Kaubas kano. Unya, usaman. Andam na ka nga mo atubang ni Mirasol? Andam na ko siya. Oh, come on ha. Sige. Pislita na ng doorbell aron makadayo na ta dito. Siya. Bahala na ni. Gusto na kay kong mutan o pagbalik sa dagway ni Mirasol kay kimingaw na kay ko niya bangag sa ilong. Oh, come on. Tur. Nakitaw nga may paingon din eh. Awator. Tur. Uy, wala. Uy, murag din mayo. Da din ni mayo. Usi di mayo. Kailan magkakakinsa na? Si Tatay Jerry na ang amahan ni Mirasol bangag sa ilong. Oh, come on. Mau ba? Unsay ato? Tay, ay, sting Noy! Noy, may hapon, Noy! Bangag sa ilong. Ay. Yun na. Unsa may inyong tuyo? Kining, kuhan ka lang, Noy. Na ba si Mirasol? Si Mirasol ang inyong tuyo. Noy, bangag sa ilong. Yun na. Kinsa man mo? Kuhan, Noy. Ako na si Sammy. Oh, come on. Ayaw pa makaktor. Ayaw. Ingnangay ka sa Arturo. Bangag sa Kinsan ilong. Sami Badayos? Arturo lagi ka, Arturo. Ala, nay, kanarabanin ako. Usba. Kuhan, kini na si Lucio. Ako si Arturo, Noy. Kinsan Arturo? Arturo, pawikan. Ay pagtanong mo ha. Ayaw mo pagbinuang din eh. Si Arturo Pawikan ako nang umagad. Dugay na siyang patay. Kuhan, ako bitaw ni Tay? Kung dili gani mo ron diha mamahawa, magtawag kong pulis, ipadakop ko kamo. Bangag sa ilong tatay. Ayaw pang tatay na ko. Huwag ko magkailan ninyo. Bangag sa ilong ipagas. Kung di mo mamahawa ron, dadaan mo pinote. Diya. Ang itong mga tawhana, mga mangingilad. Ay, naunsa ka diha, Jerry? Buang itong mga tawhana. Nangilad na ko. Ha? Si Arturo kuno siya. Ha? Kinsa go mga tawhana ba? Kadtong mga tulisan kayog dagway. Murag mga kriminal. Nagpailas lang ako nga si Arturo kuno. Katong usa, Arturo kuno siya. Unya ang usa, Lucio kuno siya. Kinsang Arturo, Tay? Arturo God, ang imong bana. Ha? Arturo? Uy, kuya, wagod na balita, atay. Hain man ron paingon, Jerry. Tuan na.
Misirit og lakaw ang mga tunto nga akong gihulga nga dad-an ako pinuti. Klaro man kay mga mangingilad. Nagtatay pa nako ang kanahan. Sus, daghan na gyud kay mga tinunturon ay Jerry. Kada gani usahay ang mga makililimos karon. Ay magdanag sobre. Mao. Di na mo dawat og hatagan mo 5 o 10 pesos. Sus, di na gyud. Kinahanglan nga papel gyud nga ipasod sa sobre. Pagbantay lang gyud tay. Kay naa gyud daghang binuang karon. Kinahanglan nga kitang tanan dinhi. Magmabinantayon kita. Labi na ka, Mirasol. Kay ikaw na magituyo adtong mga tawhana. Dili sa ginamahitabo tay nga mailad ko. Mas maayo magilang alerto tang tanan pirmi. Mas maayo siguro no nga ipahibaw na tos kapitan aron muhimo silag aksyon ini. Silingam ginato na si Konsihal Yuki. Yuki ba? Yuki. Siya may akong pahibawon ini. Aron makahimo dayon sila og aksyon. Mas maayo pa tay. Nawat. Ging na bitaw tikasyo nga manglayas lang una taad to. Imo mo sa kong gibaraw. Dediskuhido na hinong tayo ni bangag sa ilong. Oh, come on. Naglambi-lambi yan ang wait mo. Ha? Di mamahimo ka mamakakagod kay bawal ba yan lato? Di ba mo man na ang ilang giingon nga white lies? White lies? Pidas na mo bangag sa ilong. Natural lang nga di ta mo sulti dayon sa tinud-alay kay mahibong yun na sila. Lahi na guning akong dagway. Di na guna sila makailan ako nga ako si Arturo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Sagdi lang, Tor. Ako'y bahala ni mo. Mamalik yan po ta rito. Ngayon sa man, mamugos yun ta dito nga ako si Arturo? Ha? Sakto ka sa imong katarungan. Bahimo ra nga bangalias kag laing pangan para di sila malarma dito. Di malarma. Bangag sa ilong. Mo bitaw na. Para di ta nila matahapan nga mga mangingilad tasyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Pasensya na ka, Tor. Naalas bago ko nga mosultik din noon. Anghel ko. Pero, nakasabot ko sa imong punto. Okay ra na siyo. Basta kay mo na to atong sabot, ha? Ogma, balik ta rito. Kinahanglan nga imong maistorya si Mirasol. Gusto na kay kung makakita niya usab siyo. Giminghaw na kay ko sa kong asawa, bangag sa ilong. Oh, come on. Sabuto na natong maayo. Kung unsay agay na buhaton. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!